Mga miyembro sa bagong alyansa ng makabayan sa Southern Mindanao gikatakdang magpahigayon og upat ka adlaw nga protesta sa syudad sa Davao aron awhagon ang Kongreso nga supakon ang pagveto ni President Benigno Aquino III sa gitanyag nga 2,000 pesos nga across the board pension hike. Sigon ni Bayan Southern Mindanao Secretary General Sheena Duazo nga sugdan nila ang ilang nationwide protesta gikan karong Huwebes hangtod sa Domingo. Mato ni Duazo nga ang publiko ug mga retirees dili ang ngayang kuhaan sa ilang gihago ang sweldo ug savings. Awag nila sa Kongreso nga dili daw magpadala sa politika sa Malacañang. Kahinumdumang si President Aquino mibutar sa balaod nun nga mohatag og 2,000 pesos nga monthly increase sa mga benepisyo sa SSS pensioners. Apektado sa maong veto ang adjustment sa minimum monthly pension gikan sa 1,200 pesos ngadto sa 3,200 pesos alang sa mga SSS members nga dunay 10 years sa serbisyo ug ang 2,400 pesos ngadto sa 4,000 pesos alang sa gadtong dunay di mo minus 20 ka tuig nga credited years of service.